Richard! Kuha atong dogbulig nga itong asagay para atong tanugan. Matsawa! Tanaw kong gubat! Mag-ayaw bang himbok-bok ka na po kadaro, hindi ka masugot. Huwag sagod pa! Hayag pa bitaw! Mao galing kuha samtang hayag pa, langan magkuhaan mo, ngit-ngit na. Aw ngay, maginangit-ngit kay bao biyakas mga silingan na to nga. Naganay makitaan, mangayo! Ay sos, mutubag para ba jud ka? Buwatang makabaro ko din ha? Aw, barog ba diha? Pungkol ka? Sabay kadlok ka na ng barog-barog raman ka? Yay, migay, sukdon gid ko nimo ha? Ikaw ba, isog naman kay ka? Ayaw man siguro mahimbok-bok ka balik. Unsa man, bang karet, mahimbok-bokan ka na. Pag ka na TV. Aw pa, musugot mo ko pa. Asa man dapit? Wala dyan, ipusang unlan ha? Balik sa dere, hapit na lang po rin saging nito lang, Tister. Labong na pa kos doon. Huwag mo ingon. Tagan mo itagkahasol na ning papoy. Ay, nagreklamo diha, wala bita po kitrabaho. Oh, dere, hapit Be. ni Tister. Ngora ni. Ngita pang jud ka maro na kung bit-bit lang ako ito. Hapit niya pag tinagulyas ha? Hindi. Kalam yan na siguro. Gokda na po kasi yung papa ron. Ay so, dito ka apas. Sos, upag ko na jud ka. Tritis to, tritis. 6 hours later. Ahay. Eh! May kwarte! Kagig! Tara, Teo! Okay. Okay, welcome. A few moments later. Sa ganis papay, si mag-gitara may sigsugo, di man magbuhat og laing anak. Iya pa kong manghuran. Uy! Yes! Kaka! Yes! Yes! Usam ning kaka ha? Uy! Uy! Hala! Kaka! Hala! Hala, uy! Kamhanan dyan ning kaka. Hala, inta. Hala na yung mata, oh. Awa na yung mata, guys. Hala! Unsam na kaka, guys. Oh, na yung mata. Oh, awa. Hala! Hala! Kaka na yung mata! Uy! Bayot man yung kaka. Way buwang, way buwang. Hihi! Kahadlok ka na, uy. Hihi! Na may mata. Hihi! Wa matibuang kaka, oy, bayuta ako, oy. Uy, lubi. Karon, lubi. Uy, hala, tugkan pa yun. Yes, yes. Kaba, yes, kagabi, tugkan. Yes, yes. Lamihan, oy. Ito, mali ka tatarong, lubiya ka. Yes. Woohoo! Isa naman eh! Takot! Karon! Yes! Kalamian yung buwa in taon ay! Sa makabuwa sa yandughan nga. Dili na mapugngan. Katamis! 12 seconds later. Oy, unsa ba ning ilang saging diri kuwang manig fertilizer? Unsa min taon ni oy? Oh. Magpupanit na malang ning taon oy. Sus, samot na ni. Uy. Bitahan na ning usan ay kasing-kasing. Pero siya wa gyud. Sa kanunay sakit ako na kay mo hila. Sa kanunay biya. Maayo. Uy, uhot. Yes, makatambling di ko. Yes. Kanon. Ang ibutang dira ato ni pati urok. Tumo, saka diri sa alita sa tani ha. Alita diri kay correctly.
na daning papa. Dagan ay 120. Napatay ni slide. Uy, mais. Aw, ay na lang ay, di man naamu ah. Tabi, tabi, tabi. Oh! Ingos papa, guwang. Guwang pa man yang naong ani uy. Kaso lagi ko ani uy nga. Muna natunog ko. Ay, sagdi lang kay. Nakaikyas mako sa balay. Balay. Uli na lang ko eh. 3:28 a.m. Bupuha pag ginako sa ano ako tumbugason pa ko. Hi! Oh! Asa ra masagi akong gisugo nimo? Maghilom niya ba, oy? Mas baguang pa makagnaw nga itong sagingay noon, oy! Yang anong karon pa makadin makanagapit-apit hapon na kayo. Pa, una, nangita kong kaka. Kang nindutan gis kaka pa, nay mata, pero walay buwang. Talawan gitong kaka, sure gitong talawan, pero lami kayo, nay mata. Kaduha, nagkaon kong lubi. Kang lami ang gis lubi pa! Tamisas buwa lagi, tugkan, magod. Ang may buwa, tamis kayo. Ikaduha, nanaway ko sa imong saging nga lutay pa sa imong itlog. Ikaapat, nintambling ko sa uhot. お前はもう死んでいる。何？ Kamay ba ni mong bukbukon pa eh? Muna-muna tag-remember sa niyagi na ko. Nya, ikaw! Muna-muna po kag daog na ni daog. Sus! Nahala, paniti to nang nga to kay mag-uta na punta. Ikaw, ni panita na ko. Sa? Ay, way! Magbanit ako, magbanit. Trunga ka. So guys, shout out to the Shout out na ta! shout out to the ha. Shout out tabi ha! Say shout out tabi. Kasi shout out tabi. Shout out ni Mark Louis Alvarado Cirilo. Shout out ni Mark Louie. Sa to ya? Uy, papa. Mark Louis. Shout out ni Mark Louie Alvarado. Mag shout out ni Johnny Hangad. Shout out ni Johnny Hangad. Og ni Doko. Oh, ni Dungaw. Shout out ni Rince Boy. Lawin ni Pilit. May ganit itin. Shout out ni Rince Boy Ringin. Shout out ko ni mo dong. Grabe ka sa kinakuntihan ka na tao sa video ni mo kalingawan na wala akong pansin. Ala, oy! Oy, ang ayun na shout out ba? Shout out yan ni guys. Shout out niya. Mahiyain lamang yan. Shout out ni Elrish Kanyete Mac. Makalinga dyan kayo mong duwa. Makalingaw? From Kuwait. Ala, oy! Ala, ang ayun na shout out ba? Basta may nga na ang dyan shout out. Basta Okay. nindot kayo magay pa. Ni Sabo makaya nagkano na mo comment og pindot ron bitag di tinuod. Okay, apil. Pande una-unang sa lahat, shout out ni ako si Dudong from Dubai og ni Nurture Dalagbirang, Brett Stephanie Angel Saladar. Oh, Ay, nakalimot ko. Shout out ni Judian Domingo. shout sa akong papa nga si Aurelio Dalag. Sinsya na magna. Kalimot na. So, shout out ni Dodoy Tamba. Pa-shout out sa next videos boss, Dudong TV from Egypt. Egypt long live kay Idol Uy, Richard. from Egypt. Wow. Hala, Egypt! Wow! Sa kasa na wala ni sila may Hala, oy. Egypt. Shout out ni Vince Viredong. Makalingaw og yun program Dudong TV. Pa-shout out from Urban. Oh, shout out sa tanang magpa-shout out. Pero subscribe po sa tanang i-subscribe. Shout out si Jeremy Valante. Pa-shout out mga migo. Migo lagi kay shout out man. Basahan na lang natin yung mga pangalan guys. Dahil ako magbasa sa comment yung medyo taas na ang video. Ano nga? Shout out ni Jima Diaco. Lalagwa pa man ditong bata guys. Oh. Ronnie Nanungan. Mary Cabarte. Tingnan lagi ko. Grace Makiling Karaan. Alik dire. Ali. Hilog sa mga. Shout out ni Aram Love Chavez. Ni Johanna Leo Tanyo Solaterio. Ay, O ni saba. Maldita Half Guapa. Ay, Lasa. guapa.
Diri lang tapusan mo shoutout kay Day sabaan kinin duhak buo ko. Oh. And lastly Day guys kanang pasensya sa wa na shoutout kay daghan kay magod. Sinsya na kayo sa among Next time na lang po. Bye bye.